Igo man po ko. Okay? So, kining balang espiritu mo ni maggiya nato sa tanan nga kamatuoran. Pagkabautismuhan nato maigsunan, usahay wa pa nato nasabtan ang tanan. Dayon ang balaan na ng espiritu mo'y magpasabot kanato kung dili ta maundang sa pangalagad sa atong Ginoo. Ang balaang espiritu mo ni magatudlo kung unsa atong isulti. Naay panahon nga magwali sa tanan nga nakawali na dire. Usahay na kay mga butang nga imong nasulti nga wala ka nag-expect nga imo to siyang na sulti. Yung mga maayo nga pulong. And then, mainom sa ko ha. Okay. So, ang balang espiritu maigsunan, siya na ang magagiya nato sa tanan nga kamatuoran. Dayon next, He will empower us to